Ang Diyos atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halandon magpabili nubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Makaingon sa Ginoo ikaw ako manlaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Diyos ug kanimo nagasalig ako. Gikan sa tanan katalagman nga wala mo hisayri. Ilikay kagayud niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa mga pako aron dili kagayud maunsa ubos siyang pagatiman. Ang iyang pagkamaunon manalipod magbantay kanimo. Dili kaw niya mahadlok sa mga katalagman sa kagabiyon o sa mga udyong naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga kukanong sa kalibo diha sa imong pilihan. Napulo kalibo libot kanimo apan dili kagayud maunsa. Pakita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan kay gihimo umang dalampanan ang Ginoo. Ang labing halandon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga modangat kanimo, walay kadaot nga mabot duos imong puloy-anan. Pagabantayan ka sa Dios siya mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisan asa ka paingon. Kabuangon kanila sila mga kamot aron dili mausas mga batoy mo mga tiil. Tumban mo mga liyon mga bitin, mapintas nga liyon bitin nga malala. Ang Diyos nagingon luwason ko katong nahigugma panako, panalipdan ko katong ila sa kungalan. Sa dihang sangpito na ko nila, tubagon ko sila. Baguban ako kanila sa dihang nakasilas karisdanan. Luwason ko sila o pasidunggan, gantihan ko sila agtas nga pinabuhi. Luwason ko din sila sa ngalan ni Jesus. Lord, aniya kami sa mong atubangan karong Lord. Angay kami yung kasaylo diha kami mo ang Yes. Nakasala kami sa kulong sa buhat ug sa nahona ang Lord, mapasalamaton kami Ginoo sa imuhang gihatag kanamo nga grasya Lord ka sa kanunay. Grasya sa kinabuhi sa matag adlaw Ginoo nga ania pa kami naghinawa diri ibabaw sa kalibutan Lord God. Salamat nining tanan Ginoo sa libre nga hangin imong gihatag kanamo Lord God. Salamat usab sa pagkaon nga imong gi-provide kanamo sa matag adlaw Ginoo. Dahil mo kami gitagaan ug kabaskog sa lawas sa kanunay Lord God. Nga imo kami gilikay sa mga kadautan Amahan. Salamat nining tanan Lord. Buhi ka sa among kinabuhi Ginoo. Ikaw ang among ginasimba Lord God. Ikaw ang among ginaampo Amahan sa kanunay. Ang hinaot kami Lord nga imo kaming hatagan og kusog sa kanunay Lord God. Imo kaming hatagan sa pag maayong nga huna-huna Ginoo. Imo kaming hatagan Ginoo sa proteksyon sa matag adlaw Lord sa among panginabuhian. Gamita kami Ginoo sigon sa imong gusto Lord God. Kay andam kami Ginoo nga paggamit diha kami mo Lord God. Ikapa ang mga tao Ginoo nga nawad-an sa paglaom silang kinabuhi Lord God. Ang mga tao nga anaa sa ospital Ginoo nag-anto silang sakit ug balatian Lord. Ikapa sila Ginoo. Pasayloa silang mga tagsa-tagsa mga sala Lord God. Maghinaot kami Ginoo nga imo silang hatagan og second life Lord. Aron usab Lord matagamtaman nila ang pagserbisyo diha kanimo Ginoo. Ang pag-worship diha kanimo Lord. Ang pagdaig ug pagbalik nila diha kanimo Amahan. Salamat nining tanan Ginoo. Ug ingon man usab Lord, salamat sa mga tawo nagpalibot sa among komunidad Lord. Ingon man usab Lord ang nangulo nining among community Ginoo, ang Light of Jesus Lord God. Salamat nining tanan Ginoo sa mga blessings nga imong gibubo nga kanamo Lord God. Sa mga grasya, sa mga grasya nga wala pa namo nadawat Lord. Amo kaning gihandom diha kanimo Amahan. Salamat nining tanan Amahan. Kining tanan Lord, wala kami mahimo wala ikaw Lord God. Kung sa amo kining pagasilyuhan sa imong balaang dugo Amahan. In the mighty name of Jesus name we pray. Amen.